Anong ako may naghuwat dire? Nga dapat laki man tay. Angay mo huwat dire, dili man ta babay. Sultiha basta kong uyab. Nga ang naghuwat ang babay. Saan naman ni siya? Uy, dugaya man ani niya. Babe! Hi, babe! Dugaya gud ka, babe. Ay, so sorry kay babe, ha? Kay bawa biya ka, babe, nga kanang strike kay kong parents, nga ikyas ako. Kaya ba ka, ganyan ako gahuwat dire. Oh, nya init kayo. Itom jud ko ani ba? Di na ni gisa puti, gisa lagom na ni. Ning ito, masag ka na, babe, nga. Ako, saan mo lang ko ani kung ning itong nag-ana. Kita ka, babe. Happy man sa babe. Abi na kugwa ka kay nom do, babe, ba, kay kanang mansari na to, so week sari na to atong niaging si Mana, no? Ya, babe, nakaihatag na ko din ha? Ha? Ang akong ihatag ni mo, babe, wala julain ko ni. Ang ako rin yung pagkalalaki. Okay ra kayo. Okay ra kayo. Basta palamian niya patabawa lang ko ba. Patag bawa. Ay, Kana man nagahan ako nga kissing ana pa kanang pinapiti ba. Madaga ba? Oo. dali ajoy kay murag naigo man jud sa panit na ko. Ing ana kanindot akong kiss, babe. Pasag ako mo kiss dapat nag-sounds. Namotag sa pikas kanang lips sa ubos na gyud po sound. Kasi sa kong babe ay kanang agtang sa ubos ba. babe ko nang sunod babe ba dal sa kukuan babe ay kanang hindi bansari na to maghalibita, mang inasal. May problema na. O pwede ra pag kana Watson. Sa Watson. So kinahanglan pa ka, siguro kinahanglan ka sa puton para i-Watson di ka, no? Yan na ba? Babe. Sabi ba? Nawag mo babe. Tawag akong mama, babe. Tawag ako, isip kini kong mama, babe. Babe, sabi ba? A minute, sabi ba, kay privacy ba? Ha? Kay mama, babe. Kay babe, ani, madunggan niya ka mo storya ba, ha? Anak ay na babe. Hello? Babe, Oh babe, ano yung tawag magkauwi? ning tawag ko kay na ako diri sa katong plaza nga kitaan na to plaza sa Kalubihan ba? Ari ako bi. Nakadali sa plaza? Babe, ano ka okay ra ka babe? Oh, okay ra, babe, boy. Na, akong mama, god, kay kasukan ko ba? Sige. Asam ka napita. Sana all. Aw, sige. Itong kitaan na to. Oh, ari ako dali kay ganyan ako diri init kaayo. Sige, anaon tika. Anaon tika. Sige. Padung na ko, ha. Sige. Bye-bye, babe. Gilabyo. Oh, mama. Abdi to. Babe, nalagyan na kiss-kiss na dito. Yan na, maganda ni mama ko, babe. Kay bawa ka masuko man to si mama o kanang dili na ko kisan, god. Sweet na gud yun. Kanang babe, kanang. Mama ni babe, kanang. Atusan ako kadiyot si mama, ha, kay nasi patabang akong paalsa ba? Ha, kanang nagusiri, magubikan. Kugihan ka kan babe. Ay, kugihan di ba? Di ka magmahay nako, babe. Kay dapat laki gani. Dapat kugihan yun na, dili ra puro kapag gwapo ba, dapat kugihan sad. Basta si babe mo kay para dili na sa ko magtagbag Oo, huwat diri ba. sis, kabala ka, babe, ha. Pasan lagi nako. Gwapo man sa ikaw babe. Guys, ako nang okay ra maghuwat nang ko diri. Kay ba naman ko anak, babe. Sige, babe, ha. Mara sa ko, bye, babe. Kadiyot ra ko. A moments ra ni, ha. Kay magali ra ko kay di ko gusto nga maghuwat kag dugay. Okay, bye, babe, ha. Kiss ko. Bye-bye babe. Bye, babe. Mama niya? Mama ba kato niya? Kiss-kiss man. Ayaw, wasa. Bro. Yun na, maghuwat lang ko niya dire eh. Ay, nasa. Babe. Oh, gani ka na nakadali agad ka. Oh, natural. May magnakaw ko nga nagmotor ba ako. Kaya ba kang nasa motor. Okay. Di ka diri. Ay, nga no. Oo, kay, siyempre, ganahan kumari. Ganahan siya ka mag-git-git taga everyday, no? Gisulti pa rin. Ano mo, so di ka ganahan di ay. Ganahan. Ay, noon sa matang wala man rin. basta makita ganit ka, babe. Taga daw kumpleto na dyan akong adlaw. Nya, bisa pag wala ko sa mood, makitaan di ka mabalik dito sa mood. Basta bib, naligo ka, bib, kay mura magdaghan kayo og ka ng mga langaw-langaw, no? Ganina, wala man ko gilangaw-langaw. Ganina, anong naabot ka gilangaw-langaw? Anong ganala-dala man taon kasi imong mga alaga ang taon diri. Oy, nawao na! Wala, naligo ko, babe. Siguro ikaw ang wala naligo. Kaya ikaw may ginugok. Naligo Di ba? Pero okay ra kay babe. Bisan pag di ka maligo sa kasimana, humot gyapon o gwapa gyapon ka sa kung pananaw. Okay. Kanang
Unsa may tuyo ng pare na ko nimo dai kana? Mangumpra ta. Ano prata? Away problema. Pero unya na lang may date sa kadiri. Sige kana maayo jud kada mao gini palusot mo sa mong mama nga. Siyempre. Mangumpra mo nang ikaw ganahan kay ka mangumpra kay Piton tika. hapit og kita diba? So Mo mo ko nga ampay sig kay nimo sabi. syempre ay ano ko tawag. Nandong di ko ampay mo na bitaw ganahan ako imong move kay nindot ko kay dress no kana kita dere ba aron Oh, kay para dali ra lang ba Oo. makahapit abi ba makahapit dali. agni imo jud kong kanang tintalon ana ba? Kay ako Baka tintalan na kay di mo na makita. kay ako humok pa kay katintalon. Sige na ko katintal ana. Oh, hindi na ka matintalan na kay lain. Wala uy mo tong na ako lain unsa. Kaya, ay. Ano na kang babe nga. Balik ako na siya. Kandiyot ako na siya dito. Sabi ko kaya. Saan naman na yung oras? Kapit naman sa kauras niya. Maglako-lako sa ko dito, babe. Maglakaw, balik sa ko dito. Huwag mang giatay. Bakit ako ra ha? Kung ikaw ra gyud ang babae sa akong kinabuhi. Na ikaw ra gyud. Kini ko urahan saksi biyan ni sa atong gugma. Gani yang anon di naman ka madapad nako. Dili naman sa tamasod ning lingkod mo sa kadiha, di ba? Atong buhi pa ni didto biya ta nagsikita-kita ani gidto na ko giyagyag akong gugma nimo nya. Hantod karon namatay na lang ni saksi din ang lubiha sa atong relasyon. Lagi. Di ba? Sana Ang all. wa kay dapat tudahan. Okay ka nang Hi Miga. Hi Miss. Oy, Miss Yasa man ka. Basta ko kuya ba? Ah, sige. Ay, sakpan ay. Ha? Ano naman? ka? Oh. Kana siya. Oh. Uyab na ko. Oh, uyab na ko. Unsa? Pila na mo kabuan ani? 4 months pa. 4 months pa, diri ka, bi, diri ka. Kabaka mo kabuan ani. Ha, sorry ha, pero tuig na mi kapin. Tuig na mi kapin ani. So, Si tawagan niyo. babe. Wow, babe 1, babe 2. Bawas ko kay ikaw rin pinakagwan Tama. ko dyan. Ako rin babay mo, ito ingon mo nga ako rin babay mo. Dali balik- mo, balik- date mo dire. Ah, Mao dali kay ka nang human, mao dali kay ka na abot dire. ano babe kanang ikaw ra man jud ang babae babe la kung seryoso ka lang ako kanang wala kanang kuan ba? ikaw sa distansya pug kamay oy. Yes, mo buwag kami dugay na buwag. Dugay na buwag kami bago pa man iti. Say sa ha kay murag kung nagbuwag mi dili mi magkita dire. So, karang ikaw may niagi so ikaw ang niduol na mo. LR jud yung mga kabit kay ang mga kuan na jud ang mga LR sa mga kabit kay mo na jud mo pahawa sa mga asawa ni. Pero may gani kay uyab pa mi. Excuse me. Imong asa bala masad imong bala nga uyab nimo. Nga mao ni patol ako ingon siya wa siya uyab kay yung uyab ko no kay mga kuan nga. Mausad na yung giingon ako nga kanang ako ra kuno usa sa iyahang babae. So it means kitang duha ang gilad. So dili ka mag-away-away diri ha. Kani atong tripron ha. Kay pertin pagkagwapo nga ni Ron. Ha? Kadaghan di kining babae. Ole, abi na ko mama nimo, mama nimo. Ha? Daghan ka babae. Wag babe ay agay stop it let me explain ha Explain? Who and what? ita bining gwapo ta ay ilugan Gwapo daw. Gwapo. Gwapo daw. May kay bukbok. uy tabang tabang la Bian pa jud ko. Ala, pag nawara lagi. Ito na lang buli.